maayong adlaw. Ani ana usab kita karon aron pagtungas sa bukid sa Kalbaryo. Ning bukid kaayo everyone ang view diring dapita. Tan-aw ang bukid dira tapadung everyone. Yes, look at the sky and our surroundings. Kani everyone naa gyud ta sa cruise. Ug tan-aw ang palibot. Nagdungaw gyud mo ang cruise sa palibot sa Gobernador Generoso. Makit-an nato kung unsa ka maanindot ang kabukiran ug ang kadagatan dinhi sa Gudjen. Nindot gyud kayo ang isla everyone. Diba? So kana sila guys mo na ako mga ka-board mate sila ang ako mga kauban nga ni tungas. Taran ko anila na kaon si Cheria guys. Okay. So very good everyone no. Makapanghinutod ta din dapita dagan. Landing dayon sa dagat everyone after sa bukid. Adto dayon sa kabaybayunan. Unsa ba buhaton maligo? Kumindot ang kabukiran everyone. Tan-awa ganina nakita na natong dagat no. Karon gianhin na gyud nato. Hasta